What's up mga kapiyos? Welcome to my vlog. Karon maning bata uban ko ninyo ngadto sa simbahan. So karon nakaabot na ko sa wala pa katuod diri nara na sa Loyo sa Rotterdam. Naaday ko i-search sa inyo usa ka verse nga Roma 5:5 ug ang paglaom dili mo resultag kahigawan kay gagamit sa Dios ang iyang balang espiritu nga gihatag niya kanato aron ipakita ang gimahaltan niya. O karon nakaroon ni Lola kay magluto niya sa muron. Makita ninyo ang magluto tiya, lola, mama kay para po niya sa kasal sa aming agaw kayo ni hantod sa magstiki siya maglapot kayo ang makulma ang chocolate muron. Karno pagkatapos naman nagluto adto na nag-notes kay para sa ugma wala ko notes kay mo absent ko para pud sa kasal na sa agaw aron kay nami sayo nga i-present uli ko sa balay kay eskwela pagkaugma nga sa kwari ug makita niyo sa kagwapo kung pagmata ug karon mo adto gawas kay magpainit o magkape. Karon magkapita uban ko ninyo ug saon nahok pagkapi ug unsa pagkapi sa kwapo. Let's go. Ug karon maligo ng gwapo ug balik ko ninyo kay mo eskwela na ko. Alright. So dara no natin mga ligo ang gwapo kay mo ato nag-eskwelahan. Pa buyers.